Nakigalay na ang Department of Tourism sa Department of Information and Communication Technology aron mas mapalambo ang online connectivity sa Samal Island. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Luyo sa ginatubang nga problema sa kuryente sa Samal Island. Nagpabilin gyapon kini nga top tourist destination sa Davao Region, sumala sa Department of Tourism. Karon nga nakabangon na ang isla sa epekto sa pandemya. Nagsugod sa bugadaghan ang mga turista sa isla. O kung mahuman na ang Samal Island Davao City Connector Bridge Project, ginalauman sab nga mas modoble pa ang ihap ni ini. Apan doon naghihapoy mga lugar sa isla ang dili maabot sa cell sites. Busa, hinay nga to sa walay makuha ang signal ang telco subscribers. Maong kinahanglan na matod pa nga mas mapalig-on ang online communication, cellular phone signal sa tanang lugar sa isla. Isa sa mga na-prioritize natin because hindi naman pwedeng lahat makover sabay-sabay is the Island Garden City of Samal, considering that they have a high number of accommodation facilities operating there. So medyo may problema pa sila sa connectivity. So isa yun sa mga na-submit natin. Sa karon, nakikalayo na ang Department of Tourism sa Department of Information and Communication Technology aron mapaspas ang maong panginhanglanon sa isla. Our secretary reached out to all the regions to submit areas or priority areas for connectivity. So yung project na yon in partnership ng DOT with the DICT to establish more sound na connectivity Samtang, gibutyag sa DOT nga nakarecover na ang turismo sa Davao Region sa epekto sa pandemya. So ang banner year 2019, we had 5.2 million arrivals. But that is covering mostly domestic arrivals. So 2023 we closed with 3.2 million already. So kung mag-base po tayo, coming from the pandemic, talagang malaki na masyado yung na-increase natin. Kasi we started from zero ulit. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.